Anyang akidain! Oy, Kardaw, ingkaman gumatang itisuka. Ha? Ano? Isak pa mo ti ipaon mo na bambanok ang nagapo dyan bangkag. Jack nga ron mapanawan na tilutlutwak, tamaksag. Nili na ti ipaon mo ah. Lina, Apay anya, ingkaman gumatang itisuka. ay nangitigatan ko. Umay mo alaan dito kusina. Mdarasam, tapno mangan tayawn. Lina, Saan na papukis? kunak ayang agpapukis ka, dumagas ka laang matiti parlor ko. Apay ayan, aga papura Ay hala, nan ano day tarupam? Ha? Apay ayan? Pimo daw ka mat. Ay na, kunaklaki din yung dakas di ba kam? Urek lang makigtuat. Agpiping mati kulay day tapingping mo sika. Ha? Ay, pinmintasa ka di? Anya nga din apply mo di tarupam? Secret! Ibagam matan tapno isuman mati o sarap. Awanan ti customer dito yung parlor, isong agtugawak matin, Katwa na, aginana ka mat. Nagsasaro no, dagiti pinukisa, ken minanicure ko itay. Sana bali ata adaw mati kwartam nga iyawid mo inton madamdama. Nakita ko ba't nagsarita kayo itay kanilina? Anya ti nagsaritaan nyo? Apay, di mo nadlaw ti rupa na, pimpo mo daw sika. Ha? Pimudaw ayamay. Katuan, pimentas ni Lina. Agpiping to pa ti pingping na. Damdamagak nga ron no niya ti usaron na itiropa na. Ngam di namot kayat nga ibaga. Lina, apay nga ilisim na ita sa nga kalungkong adinangdang. Nauma mo ito na, agsidsiday ti nabagungan. Dakpay lang kahit ang siday ti pinaguungan. Agkakatula ti rupak. Taapay. Jay, ay kapkabil ko dito yung rupak. Kontra na ka ti bagoong. Ay, adula amin. Di mo pilitin, saan nakita agsiday ti binagungan. Anya ay nga men, ti kabkabil mo di tarupam. Tauray la lumablabaga na kita pingping mo. Uy, ada good news ko kan ka, Mercy. Anya na ita? Nagapo ka na chismis di tarwar. Katamom, hay! Istorya pay sa akan to agkatakatawa dita. Ada umay nga artista into no fiesta tayo. Ha? Asinong artista? Ay, di ka gugwapuan nga artista. Ijay Miss Gay? Matuloy aya. Day tapay ti good news ko kan ka. Karama na ka di, kadagiti contestant? Apay asandak man lang nga pinakaamuan mo. Anya karaman ka nga ibagbagam. Ay na, nabayagin nga rapaap kung agbalin a beauty queen. Apay, nalipata mon, a 5 flat lang ti height mo, saan ka amabalin a makisali ti Miss Gay anya? Ay di ka man agsaw iti kasta? Nilina ati kasali. What? Katduatan tumat lang amang make-up ka dagiti contestants. Saan ka di nakaragragsak dayta? Anya? Agprak-practice mo't amag na ni Lina, bakit? Sumali ka no iti Miss Gay. Adula amin dahil. Anya nga adula amin ay bagpagam. Idi pa'y nga arapaap ko. Di makisali iti beauty contest. Ngam ita, taada ti pageant na iti Miss Gay. Nili na ti mangtong pal iti arapaap ko ide. Mga pagkatamit. Kayso nga rin nagprak-practice tapno mga bak. Ay, anya laki din. Oy, Mercy! Girl! Ha? Apay? Adag pa pukis. Ha? Ay, uwin gaya.
Apay kasla dahi ti pampanunutom. Ay, nasakit lang tinakam ko niya. Anya ko matinakabasulakan ka, tagsakit tinakam mo kanya. Saan asika? Apay nga rod ngagsaksakit tinakam mo. Apay anilina tinalada a contestant. Ah, rumbang kumasi ka? Anya mo nilina nga eh. Sakang lang arudan at dapat kubkubo na. Nauyaw ka matgaya ma. Wen, napudaw yerupa na. Angam nagpatingga ti pudaw na. Nagpatinggaan na. Ije tingad na ah. Anya? Saan na bagay tagbalin na misgay? Tadayo amas na pinpintasak ng iso. You know? Awan mo't lang yung tricycle alumabas. Mercy, si kamat gamit din ang katakder di talikodak. Agur uray kamat ka di pagluganam. Wen, Long time no si Kumusta kan? mayat. Uy, amo? Dua kay kanu kini Rosa amang make-up kada kami a contestant. Ha? Pakpakawan. Ha? La, matinsamot aldaw mo ita. Talaga amadi. Iso asanak man nakasasarita. Ay, okay, sige. Pasensya ka na. Nakita ka ngamin nga agur uray mo't iti pagluganam. Mapanak mo't kami nag-practice dito auditorium. Kung namlan na pintas. Adan mo lang nagpatinggaan ti pudaw na. Ha? At ka di pagpagam? Awan! Parang kayo din na sumuga na tricycle, taglugang ka. Shoo! Mercy, sigapay lang dito'y parlor Tamapan ko man buyaan nga agrampa dagiti contestant. Tapno amok no kasanok ida make-upan. Yala ko man simsimrekan. Ay na, saan ka kadimot a customer si? Makikooperate ka kumamot ata at dakit nga ron papanak. Nagmalas. Tanakitak pa lang ni Lina ipardaan itay. Apay ay ang amin anasakit tinakam mo kinilina. Awan mo ti amok abasol lakan ka. Nagloko mo tanda dya, Mercy. Agasam man ta, itis-tismis na kide na saan anapintas ni Lina. Sino ang Mercy na ta? Day agpukpok si Jay Parlor a classmate na ide. Umapal siguro. Iso akas tatar aramida na. Ngam saan namot ko mga iwarwaras, ngayon istoryahan ka nagiti na tao. Boy ama, isugam ti pakaragsakan na. Kaya't dan sa ngamen nga isukumat ti contestant. Ngam kurang mat nga rod ti height na kan may sa nakaluklok mag. Anya nga iti may bagay ka na make-up. Saan mo abagay ti simple lang nga make-up ta napintas kan? Dahito po daw ti Rupa kay si istoryahan ni Mercy ang nagpatingga. Kasano mapagpadahan da ito Ay na, saan ka madanagan? Takabaulan day ta ti make-up. Ay, agyaman na Kan, bayam ka dilaang dagiti si istoryaan ni Mercy kontra kan ka. Madlaw ko, kat andaguran na kanyak si ka. Wan ta umapal. Ha? Apay ko mga umapal kanya. Kat, adayo gamin anapimpintas ka ngam iso. Napintas mat ni Mercy Nauyaw nga rod. Iso day ta ti madikan kwa na, naahapal unay. Bayam, agpatinggan tumot laang ti kinauyaw na. Ay katlas ka nga isaganaam analaing di kontes intun rabi. Hindi pa yan nakasagana ak tatang. Ay sa nabali no saan ka magabak? Saan mo una pang panunutan ang magabak ka anak ko? Talaga matasaan tatang. Tamas napintas na kiti kalaban ko. Ay no apay mo't ngamin. Asimali ka pa ilaang itiday ta akontes. Dahil ako man sigod a classmate mo anniversary si Mali. Tapno saan na ka ngawi uyawan, kan perpertin ka nagati ka aruba.
Ay na, makitam lang kumati panagrampa ni Lina. Nagmayat si ka, kasla model amag na. I don't care. Kunak nga rod kan kwa na, asimplen to lang ti make-up nga usaran kan kwa na. Tapno maiparang at talaga ti kinapintas na. Kahit kasano nga di po daw ti rupa na nagpatingga. Kat adamot make-up ah. Rupa nan sa laang mga minti na po daw. Saan ka man akasta? Rumbang kumamot a proud ka ah. Ta irepresenta ni Lina dahi ti lugar tayo. Ay, sa anak to asumurot nga make-up. Asino nga ti kadwak no saan ka sumurot? Agkita ka ti sa bali akadwa. Sayang, saan mo ang mabuya dagiti agkakagwapong artista? Ay na, maturog aklangan. Sayang lang ti oras ken panawin ko. Naa, pagpatinggan aya mo ti kastang ugalim si Kamersi. Anya lakit din aya. Ay agring kan lakay. Ni, nakaturog ak matay. Saan mo nabuya? Di ano? Nangabak ni Lina. Nalpasan aya. Nalpasan naturog ka mo diti auditorium. Sayang, nalpas gayam. Ni Lina tinangabak. Ikat, agawin tayo nga rin. Atain tayo maturog. Saan mo man adamdamagan ang ibagbaga ko ni Lina tinangabak? Saan na-deserve? Apa na ko naman saan na deserve kat iso lang nga rodan tinangabak. Di mo lang maaklon kat. Nabartek siguro da kiti judges, Muloong da. Ha? Kasta ti panunot mo? Nagado ti mas deserve ang mga abak. Apa nga isupay laang? Saan na mo tabagay ti agbalin na misgay? Ay ikatan kan sakit din. Nagalas talaga ti ugali mon. Anya? Sa bagay, ado ti agreklamo a customer. Saan ka no anasaya ti panang pokis mo katakwada? Ay nabangking di ulo-ulo da, Mabati ka magkadakwada. Saan na punto da ita? Dagiti pidpidik yoram, agsaksakit ka no ti sakada. Gaputasan mo unay, ngay ikatan, dagiti ingronda. Ay na, da sakit da ti gout. Isong agsakit ti saksakad da. Kaya napay nga itamlang nga imbaga da kita. Naurnong dagita reklamo kan ka, Mercy. Ha? Kan namin anok mo tan, nga naibagakan ka sa isaya atang ti trabahom. Anya tinaramid mo. Inyalang-alang mo laang. Ay, nagpatinggamatan, ti pasensyakan ka. Anya? Saan sabotan nga agtrab-trabaho ni Mercy dita parlor? Ha? Apay ani bagam day tanana? Wan tarakitak ngamin nga aglaklako laang ni tinatang iji palengke. Ha? Kasano kumano pasamak tayo ita? Sapay awam mo nga ron ti gumatgatang itilako na. So naasiak, iso nga gimatakak. Ala, apay nga ta napasamak tayo takan kwa na nanang. Tsak mga ron amaw, mabainak mo't nagsaludsod kan kwa na. Nagpatinggamot na ti panagtrabaho na dita parlor. Umayak ko maagpapukis. Kalpasan ti panangabak mo, kas Miss Gay dito'y lugar tayo, umay ka nagpapokis dito'y parlor ko? Wen ni ko mamersi ti kahit ko magpukis kanyak. Ay, awanan ni Mercy. Awanan? Taping awanan? Inikat ko na. Umay ka ta siya klaang ti mang pokis kan ka. Hay, isumat lagayam ang nakita ni nanang ko dya palengke. Ha? Tindera itan? Rumbang laang dayjay kan kwa na. Kasi matisigo da classmate ko. Apay kumakasyam, kat isunto ba ti manguyaw kan ka? Uray ata na nga bakakmat latta. Nagalas ti ugali na dayjay. Kunak ngamin kan ka, nga amin adakas abanag, at dapating gana. Ala, umay kan, tapukisan kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag,
ito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Manong, kaya't kung ipakulot da iti buhok ko ita Christmas. Ha? Naumag kami na iti buhok ko aribanded ka. Kasi ka man, kulot man noon na tibok mo. Napintas ka lata. Adayta ka man ako na akon, Manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaangrag lang aro din iti buhok ko. Napintas ka ko ng langarudan. Alaki din, amo ka naawat mo ti 13 month pay, Manong. Ika naman mo iti pagpakulot ko iti buhok. Anya, Alamit din, Manong. mano aya. Oray, 3,000 laang mit Maminsan laang iti makatawin mo. Ala, ikan ka. Kano ka mapanidya salon aya? Ay, kano ikanak ita, akit mapanakon. Excited ako na makakita iti lang akakulot ti buhok ko. Kahit masawan, mapangka na ili ita, beshi. When ko mabeshi, nakadigo sa ngaro din, oh. Sana all beshi. Ipakirl na tibuok na. Ay. Siyak nga tamot aya. Kaanok nga tamot ama ipariban tibuok ko. Si Kaki Dimot, maipakar ko laang ti buok ko, tada 13 month pay ni manong ko. No, awan akit, awan Ay, sana ula talaga. Yun no, ang mamati pagpariban ko. Barang maipaunat ko mati inang rag-abok ko. Ay, katuwin na beshi. Ay, katalangarot amare. Tapos saan ka ang mamalaman? Ay, nawan, inakon. Agkita kiti tricycle na pagluganak. Inak man nagkita iti affordable amang kulot iti buhok ko. Kasla ni Linda mo tinakita ka kasarsarita mitay mare. Ha? Aywan mare. Mapan ka no yiili. Kunan na siguro no agpaili akmat. Taggidan kami kuma. Ngam sanak mat amapan. Tawan mat timapan ko gatangan. Anya ngay kano ti mapanaramidan ije ili mare? Ay kat mapan agpa beauty ah. Amo mo tin Linda kat ay aywana na talaga ti buok na. Hasit na dayjay kat. Anya? Kayat mo asawan? Mapan na ipariban ti buhok na? San nang ipariband mare? Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay nga takan ko na ti curly hair? May bagay ah, si Kaki Dimat. Adda ka nung amin di 13-month pay ni Manong na. Di mawat, kat iso ti pagpakulot na. Sigurado na ita. Kalpasan ti panagpakulot na, kundi pag napagnamanan iji arubayan da. Irampa-rampa namanan ti kakulkulot a buok na. Si Kaki Dimat kumare. Iparibal mo man amin day takbuok mo ah. Maalala ang nilakay ko ti 13-month pay na. Dumawa takmat iti pagpariban ko. Anya? Apay nilinda lang ayat ti makabal nga agpapintas ita? Oho! Naimbag man ta na panunot mo, adito'y parlor ko ti Mayam Linda. Ay, nawin ante. Naimbag nga rin sa anak na panigi parlor ni Maita. Ayun, tadi talaang matbangir ti ayan na. Oh, kat, anya ti ikastata di tabuok mo. Ipakulot ko kumaante. Apa, itapay lang. Ma-imagine konti lang numakulot ti buok mo. May bagay ka di matlaan kanyak ante. Ay, katuan ang mga numanayunan to, ba't ti agaram kan ka? Nyanti mo. Pudno ti bagbagak, mala, aginana ka biit. Isaganak dagiti agas nga usaron ta iti buok mo. Agkape kalata, tadamot ti kape. Sige ante, agyaman ako unay. Lakay, kaanom ang maala ti 13-month pay? Ikanak to man iti pagpariband ko.
Nilinda nga men, inikan ni Manong na iti pagpakulot na. Sigurado, kundi ramparampan tumanan ti awanan ba in abakla. Sigurado na ita. Amo mo tinda kayang agasawa ka pasigada. Piling da mo ito. Feeling nan tumanan, kat isulaang tinapintas diti lugar tayo, gapo iti pa nagpakulot na. Mala, di ka madanagan ba kay? Tapaman na maalak ti tartin man pay. Ikang kay ti pagpariban mau. Agyaman ak unay, lakay. Apo, nagpintas mo tanda tabok mo ading ko. Siyempre, amanong. Kasla ka mo tan daldali iti langam. Ay namano, makigtot kan ano nakang ang raga akasla bakit tilanga. Ay, saan mo ay tulok Kat asino nga iti nagpakulutam iti buhok mo ading ko? Ijay parlor na anti muna, manong. Kasta ka de. Mano nga iti singir na. Ay na, 4-5 kumaang ang kapot presyong kakilala. Ay ka natawara mo. Nagbalin at 3-5, manong. Na. Nagmayatan. Saan nga tang agsubli at agos iti sigot abok mo? Ay na, saan manong? Tawin ti palabsam, santog baliw. Nangina dagiti agas, nga inusar na iti bukuan niya. Alang nga ron, agyaman ka kanyak. Tano saan agapo iti 13 manpeg? Saan ka nakapakulot iti buhok mo? Manong? Ay na, nakapimpintas mo tanda ta impakal mo abok mo, Beshi. Ay na, thank you, Beshi. Kulot man wanon na tibok mo, kat may bagay latakan ka. Ngam sa bagay, kaslasaan mo tamanay na yun ang titawan mo, Beshi. Si Kaki Dimot, Beshi. Anyat sikreto maya. Tapay akasla baby face ka matakalayon. Ay na, may salang ti sikreto, Beshi, anya. Kaya't mo amamuan. Ibagaman nga rin kanyak, Beshi. Barang naramida ka tumalabmat kanyak. Anya? Sika talaga. Simple lang, Beshi. Saan ko apang panunutin na iti problema? Kahit kang runaan na, saan ko apakibibiyangan ti parikot ti maysa a tao? Ha? Katuan, kasta lang, Beshi. As simple as that. Numero 1 talaga. Saan na makibiyang iti biyag ti aking biyag? Takasta ter aramidam. Ma-stress ka laeng. Maging kulupot ang skin mo at magmukha kang matanda. Anya? Yes! Mare, adaman sa lutsudak kan ka. Anya day tamare? Nadamag mo ka din ni Linda no asino tinagpakulutan na iti buok na? Ejay ka no parlor nga anti mo na ili. Ah, ijay gayam. Apay, mapan ka kadi matagpakulot. Sana kagpakulot, Mare. Ipariban ko dahi ti buok ko. Wow! Sana all ko nagmanlatan. Apa ti panag ko na ni Linda, iso lang ti adak kabaulan nang agpapintas. Soho! Ha? No, ada 13-month pay ni Manong na, at damot ati 13-month pay ni lakay ko. Ada intindihan to na magpariban ko niya. Nasayat ka din no kasta. Ket, kaano ka nga rod amapan? Inton bigat mo't laang, Mare. Masigurado ka na pimpintas to tilangak, kan ti buhok ko, kalpasan ti panagpariban ko. What? Iso nga iba gamit ti Daja Alinda, kabahan na. Anya lakit din. Anya? Kasta timbaga ni Puring, Beshi? Wen, Beshi, kabahan ka na daw. Puo na yan. Anya laki din. Sa anak mo ta makikumkompetensya king kuana. Tapno ibaga na ti kasta. Wen nga rod, Beshi. Jak manamukan ko na. Kahit napangaro din ni parlor ni Antimona. Napansiguron Tana ko na namat itikalman nga itati papan na. Nasiyaat ka di. Tapno pumintas mo tilanganan no agpariba. Diyan labat yan. Ha? Apay, nagpariban ayakit pumintas. Buklang mati pumintas. Imposible mat ano karaman ti rupa na.
Kurak. Ay, sika talaga, Beshi. Pudno ti bagbak, Beshi. Sa nakaraman ti rupa na. Puutam da ita. Naimbag man ta dito parlor ko ti imayam pureng. Wan amat, si kamot ang timona. Barang ikanak mat iti discount, akas kinilinda iti may nagpakulot iti buok na. Apay, ipakulot mo mat ay tabuok mo. Saan ante? Ang raglang araw ng tibok ko, alangan mat nga ipakulot ko pailaang. Ipariban ko. Ay katuan nasaya at tanapanunot mo na ita. Kulayan tan tapno ad-adapay pumintas. Mabit lang, auntie. Ang mga nusaan ko nga afford no ribbon plus hair color. Ha? Apay mano, ti budget mo ay 3,500 lang, auntie. Mala, mabalinday tan pureng. No ribbon kan hair color, 5,000 kuma. Ngam presyong kakilala, ay kat umdas day tan na para kaniyak. Ay na, agyaman na ka talaga ang timona. Ang alanga rod, rugyan yun tibok ko. Excited na ka makakita, iti lang ang karibandet tibok ko. Anya mo tan? Awan mo't nagbaliwan ti ropak? Salbak! Nay! Apa nga, kasta mo tilangan pa kay. Ngunit mo natangay. Ha? Kaslawan mo, tinagbaliwan na tiyo. Nagparibang ka kaniwan no saan? Lakay mo! Makikita mo't anaon na tibok ko! Kanakulayan pa yan iti light brown! Oo na yan. Asino yatin ang riban iti buo mo? Nyan ti mo na nga rod! Anya! Iji parlor na tinapanak! Ay na, ibagbaga akong tipunaw. Awan nagbaliwan ti rupang pureng. Isulat ta mga isaw. Ang laki dik, imalas tupay. Anya? Siguro sa ngayon narami daw so nadya mo na titrabaho na tiyo. Kasla paraw pa umay. Unay mo tilamayan na dito po mungay. Isugurod mo't lang ti pampanunotag lakay! Alabayang, tamakangag kanya da dya bakay. Talaga kwarta lang ti kaya na diyo. Di na pa'y simpa mo ti trabaho naman. Sayang lang timbahan mo kayong kwana. Kasama nagbalo ti rupam. Salbag kiday. Oh, si kamot gayam anton. Nagsapa ka man ngayon may dito parlor ko. Agpapukis ka day. Agpapukis nga. Amaw, sika pa ka muna. Awan serbi ti trabaho mo. Talaga kwarta lang ti kaya amaw. Ha? Eh, kwa, mabait lang anton. Ada ka di parikot mo. Ay, kaya kaya! Tapna mo man yan. Timbayan ni Puringking ka, nagpariban na kayo, nagkapukan niya 13 mampay ko. Uli mo lang, mamawa mo sa serbiya. Di ba nagbalo ti ropa na? Anya? Anya ka nga niya. O ba nagbaliwan ti ropa na wala lang aruling. Isulat na mga isaw. Kasla sana nariban ti buhok na itinamayan. Mabait lang. Tapno ang mamata niya. Inaramid ko ti amin para itibok ni Pureng. Oh, discounted pa. Kaputagam amo tayo kang araw. Law-lawagak lang Saan mat nga men, nakayat asawan. Ano yung parimban mo ti buok, ti asawam. Kat pumintas karaman ti roba na. Anya? Buklaan, ti pumintas, Anton. Saan ko pa kabasulan, no kalpasan ti panagpariband na, kat aglulumbalat ta, nagiti kamuro, kas kadaan niya itirupan na. Anya? Kung naklaki din na naramid ko amin akabalak para itibok na. Ibagam kini Pureng. Yaramid na itiwagas, tapno maikat nagiti kamuro na. Tapno sanda ka pabasulan. Nagpariband, kat buk lang ti pumintas. Saan nakaraman ti rupa kanugalay. Mawa naman tam! Yan laki din! Funny. Ew, nakababaing. Ha? Anya man ang naitabishi. Di dyan man nga, Anton.
Agasa man, napan yung parlor na Antimona. Pinagsasawan na. Anya? Kunana ka no, ngawan sir-serbi, ti pa nagpariban ni Puring, ken kuana. Tawan ka no, at nagbaliwan ti rupa na. Anya laki din. What? Kaano? Hindi kalman. Ay po na yan nga, Anton. Konsentidor mo ng asawa. Diyos mio, Marimar. Makakatawak laeng. Tati panag ko na siguro na Anton. Kat no, agpariban ni Makat na, pumintas karaman ti rupa na. Agraraman mo ang Anto. Pumintas at ibuok na. Ngam ti kamuro kas kadakders iti rupa, kat agtalay na idlata. Ay, naturirit latta, magna. Nakababay yung laki, di na tayo naramid na. Nakababay na talaga, Beshi. Pirme, Beshi. Ay, saan nakalis-alis yan si Kapureng? Ha? Apay, asaan mo nga bagay di may ka di parlor, apati kumaday tarupam kat prinantsak kan kinulaya kaon. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yung agasawa. Agas man ti naramid day jay nganton, may di parlor ko kasi tinapan na imbaga? Kuha, nana. Ti panagpariban, pok lang ti pumintas. Nagita kamurom kat agtali na aglat ta. Agusar kamot ngamin ay ti mabalin a pangikat mo. San atila pagpabasulan niyaw? Kwa, pasensya ka kuman, Antimona. Ay, pasensya. Nagpada kayo iti ugali ti asawam. Di kay amo ti agbaen. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.